Lap, lap ko lap. Lap. Hala. Kaya sige magkakuha na nga lubot, sige lubot, paduol ng lubot diri. Ang tawas ako good. Hindi mo kamlanto na ako. Ay, halika ba? Sumok kayo maaya si kuan dira si kis bawo kay laway. Tiyap ni mo eh. Halika ba? Ang tawas ako good. No man galantaw ako, galantaw ako. Galantaw ako. Tawa, tawa, tawa. Oh, galantaw ako. Lantaw sa alam ko. Lantaw sa ba? Tawas ako good. Samo kay mapili ko ng pili scheme na gigaduwa na ko no sama ko. Kung yan ang pag Phoenix game good, ang tawas ako ba? Di ka lamian ako. Lamian man bro. Iguad gina ako ng anak ganiyon. Hap, dili Kabog na ako ng lubot ay. Nantawas ako ba? Dali na good. Gimingaw ko na yung lambing ba? Nantawa po po eh. Lain ang niyo lantaw na to. Lain na ba? Una, lagi mo ng cellphone. Pero natin ba sa ang Phoenix game ko? Dili na ba? Alin na good lang good. Tawas ako ba? Nagsamok ka. Uy, mapili ko na kung yaduwa na. Samok-samok eh. Nagtawas ako ko! Mara makasalain noon ay mga speed mga seksyon. Mulantaw rin ka! Pero dili ba ka mulantaw na ako? Sige, naglantaw ng bugdo. Hasta na lang na imuha. Bura na po nagbugdo. Nawala itong bunal. Nagpalambing na tani mo. Di ka mulambing. Naglayo ko sa itong mulantaw. Naibugdo na ako. Di ka mulantaw sa bugdo. Unyag na yun ako. Masukor mga bilihatang. Yan naglambing na tani mo. Di ka mulambing. Isukay ka. Kiss na rin ako. Kiss. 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 Lambing ako. Ihag ko. Ihag. Ihag ko. Hugot. Kanong hugot? Oh, nasa man ina. Hala, sige, pagduwa na. Phoenix game. Sumuka ni may gaduwa to di. Masige po nagkunkuan noon. Nagpalambing naman ko ni mo. Nara man ang duwa nga. Phoenix game. Iputan na. Jirjir ako. Klaro mo lang eh. Ah! Ha? Teka! Sige na, ano na kita? Sumukuan ko. What's up, mga pare? Pasipik sa katan. Ah, this is MP Girl. Thank you, salamat sa mga followers sa mga Bisaya sa Tibok Kalibutan, sa mga die-hard followers na mo. Hello! So karon ipakita na ako ang kining gitawag na Phoenix game. Yes. Open ako ang Phoenix game. Og mao ni kiniduduan ako permi og mao nakapalit og panties ng asawa. So ang unang buhaton na ng Phoenix game mga pare, kung wala pa kay account, Mag-register. Account magpa-register ka. Yes. So pislito na nimo una ang register. Pag Yes. una mga pare, ibutang nimong number sa babaw. Tapos ang password sa ubos, tapos ang confirm password o ang OTP. I-send Yes. mo sa imong mobile number kung dito naka-register ang imuhang sa imuhang pag-register di ang pagputang sa imong number. Yes. So dali na kay mga pare kung moduwa ka ani na kaning Phoenix game. Una nimong register na kay madawat nga 5 pesos. So naa sila mga games diri mga pare kining color game. Yes. Dragon Tiger, Red and Black, Birds and Animals, 100 of color. Castle. Abot na siya. God of Bell, Baccarat, Fishlet, o uban pa. Yes. So, dali na kayo mga pare kung mo suldlan ni mo kwarta yung account through Gcash ra. Yes. So, dito rin mong wallet o mo tap up ra ka diri kung kung pila 100 imong or 200. Tap up nyo. So, mao to pag na-link na imong Gcash sa iyo sa aning Phoenix game, dali na kayo loadan. So, una na mong makadaog ka sa aning games, gini siyang Phoenix game, dali na kayo i-withdraw diri ra. Yes. Diri ra. Ibutang rin mo ang amount tapos Withdrawal amount. withdraw amount diri. Tapos withdraw nimo. Yes. So, Ibutang makuha na nimo nimo sa Gcash Gcash. kontra sa ubos. So dali na kay mga pare kung mo play ka ni una na kay madawat nga 5 pesos mga Yes, mga pare. automatic makaduwa ka Oh. mga pare. O dili lang ka malingaw, maka-extra income ka pa. So ninot sa kay ning Phoenix game mga pare. So, download na. Mag-register na. Ibutang na ko sa comment section. Yes.